ang kaso ni Lolo Narding. Mao ni ang hamtong itang lalaki, si Leonardo Lolo Narding Flores. 80 anyos. No, 84 anyos siya pagkahitabo. Na dungog sa tibok Pilipinas ang iyang kaso atong 2022. Nahitabo ang pasangil sa pagpangawat ug mangga. Gipasangil na ni Lolo Narding nangawat og mangga atong Abril 2021. Napo ka kilo sa mangga ang gipasangil nga iyang gikawat gikan sa Asingan, Pangasinan. Pero ingos Lolo Narding, wa ko mangawat. Ako may nagtanom aning ako'y nagtanom aning punuan. Pero ang punuan nga gitamnan sa ang iyang punuan sa mangga nga iyang gitanom, dito niya matanom sa lote gipanag-iya sa iyang silingan. So nagsalig ito Lolo Narding nga ni harvest lang siya hinaguan. Sa bunga siya hinaguan. Dito man ang punuan sa lote siya silingan. Gipasaka siya kaso siya silingan. May 2021. Gitagda ang piyansa, 10,000 pesos. Para siya temporaryong kagawasan. Wa pa siya kwarta, priso siya. Gidakop siya pagka January 13, 2022. Ang kapulisan mo ni-serve sa warrant of arrest, batok niya. Natanggong siya sud sa usa ka semana. Hangtod, gisaway sa publiko ang mga panghitabo, nagtampo-tampo ang publiko para sa iyang piyansa, na-release siya pagka January 20, 2022. Atol siyang arraignment atong Pebrero 2022, ang silingan na natandog sa public support na dawat ni Lolo Narding, ni Desider, bakwiyo na lang ang kaso. Batok ni Lolo Narding. So tanawa, kung sa kapaspas ang dagat sa balaod. Kay si Lolo Narding, way connection nga koresista, wa kaila mga senador niya. Wa siya politikanong gahom. Wa siya economic power. Dili siya dako nga negosyante. Wa abtig usa ka tuig. Nakasuhan na, priso din siya. May na lang, nakaabgo sa ilang sayop ang masilingan na si Lolo Narding gitino nagtanom ato punuan sa mangga. Ug nasayop lang Lolo Narding in town pag-interpret nga ang punuan nga gitanom dito man sa lote siya silingan o sa balaod, gipanag-iya na to sa silingan. Di wa siya labot at tumang punuan sa mangga.